Karon kay Swan man. Aci, libre yun, tika karon ci. Paliod to. Asa man mo gusto? Asa? Libre yun, tika paliod to. Ako'y bahala. Bisig asa. Oh, dagan yung karinderiya sa atbang. Ako'y bahala lagi. Libre yun, tika. Sama na. Basta libre yun, tika. Og paniod to karon kay panagsarabi at tika masabayan sa downtown. Oh, taga-karinderya sa atbang oh. Basi kung sa imong order, ako'y bayad na. Dali. Bakit na? Che, huwag maganingo na. Dili day ta mangaon. Kipsi, ni mahal magani si Kipsi. Mahal kay Kipsi ba? Ingon ko, naik kerang dili na. Huwag magani, mahal kayo maipot, tas bayad ano? Bagko na ilang kuhan, pipislit na. Bagko na ilang balitanan. Makdo pod. Bagko na, pislit na. Pila ka buo? 40 ang isa. Uy, 40 ang isa-isa. Wangan mo, Chi, eh. Huwag magkanag-ingo na Kipsi rita mga aon. Belum mahal kayo. Abi na kus kalendirya rata, kay dagan kayo kalendirya sa atbang ganina sa Baudok. Iyon man ka, barato. Si barato. Nag-Kipsi mga to. Pati mahal naman ang Kipsi taon. Lami ilang pagkaon, pero mahal man. Budget na to. Sunod, dili natin kalibre yun eh. Maipitas tong pamasahe yan eh.